Dunay pahimangno ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR sa pagpangaligo og dagat karon. Taliwa niya itong nahitabo sa bulanong turista sa lungsod sa Santa Fe. Ang report ni Nico Sereno. Summer o ting-init ang sagad tinggawa sa mga jellyfish, butang nga angayan kunong bantayan sa mga ligo sa dagat. Kini ang pahimangno sa Regional Director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources taliwa sa nahitabo sa usa ka turista sa lungsod sa Santa Fe sa Bantayan. Namatay ang bulanong turista gumikan sa encounter sa box jellyfish. Summertime, taas kaya ang temperatura, magawas din sila. Hindi na sila laga. Wala sila, baka na yung mga-trigger o sakit ka naman na dami mo, pati high blood ka. Wala yung mga-trigger. Matod ni Pukita, katulgid sagad ang mga klase sa jellyfish kun mutapot sa panit. Giila nila ang kumon nga tawag ni ini, bulbog sa itom nga klase o kun puti, sabay o salabay sa uban. Kung mataptan kuno ni ini, matod ni Pukita, epektibo ang oil aron ma-wash out kinidayon sa panit. Pag lang use oil kaya like accidental nga magkuhan sa jellyfish, slide na siya. Any oil, adi pwede mga baby oil, kanang mga or used oil, cooking oil, ana? Oo, pwede na. Bisa gina yung kanang coconut oil, o sunblock ka. Oily beer. Pasabot sa BFAR, luwas raman kung maligo karong panahona, apan gikinahanglang magmatngon lang gyud kung dunay mga jellyfish. Makatabang sab kung mag long sleeve o mag rash guard. Samtang sa official statement sa LGU sa Santa Fe, gikasubo nila ang hitabo sa turista gumikan sa maong insidente. Matod ni Mayor Ithamar Espinosa, padayong nagmatngon sila alang sa kaluwasan sa mga bisita ug turista. Subay ni ini, miawhag sila sa mga mag-swimming o maghimo og water activities nga magbantay ug musubay gyud sa safety guidelines. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.